guys, maadtong buntag natong tanan guys. Ako na pud ni si Ruby Provinciana. Welcome to my channel. Karon day guys, kanang na busy ko kay di ko sige sa akong garden kay mag backyard garden ko. So kuan ko guys, magbugwad. Tawagan na kana magbundo og juta sa ang amnan og sili. Kay kuan guys na ako'y daghang sili dahon na isang gipang kuan guys gipang butang na has nga ni guys kay rong dako pud kay itsikit magudis just kuan kanang hanggi gisaburan bag kuan mo na sa hanggi pang yani mo ni hang balinunon guys ja kuan nang adto ko didto hang kuan guys kay itong diary guys ang gipang balhin dito kay nga na ba mag sikit-sikit wala hindi sila makadagke ang iro guys kay nagsige man og hilak ja diri guys ikaw ni ga bugwad ko mo ni hang gibugwad ani sa guys. Mag-jogging pa ko kaya pwede rin ko diri sa garden ito guys gahapon na di ko natanong mga kuan tawag dito tukra ni siya guys so hanis ang ibutangan og ngani kay kuan protection po di sa init kay bago pang gitanom unya kani hapong gibutangan ni siya ngani kay kuan ni siya kanang para di kakahaon sa manok. Dada na ko inatanom gahapon noon. Kuan itong sili lagi. Kuan ya, wala lagi nagibutangan ng hagyan kay ron. Kay bago pa nang gitanom. Ug init. Pasig sa mamatay. Nang salipdan sa lahat sa og bani. Kay ron isda ma kuan sa init. Guys napoy si Rabuelias guys na ja napod koy kuan guys avocado daghan ko kamunggay ja na ang gipang kuan ni mga limonsito ni guys upat ka punuan upat dihan ja dari tulo diri ka punuan nga kuan dito pat diri tulo ka punuan nga limosito mo ni guys sa katong gipalit nga kuan limosito ang gibalhin si juta kay kuan di sa maka lahutay dani katong gipang kuan bitaw di sa makalahutay mo nang gibalhin sa juta kay romo kuan lagi sang mga ugat so sang gibalhin guys kay na guys daghan kay isag bunga ja kanang nadiha guys kuha na siya guys cranberry ano siya cranberry ni siya guys kanang daghan po niya og benefits so wala hang gipalit sa una upat ka punuan ja hang kuan guys kanang luya ano kay luya
Kay ang plano ron guys, mananom ko di na sa kuan, di na sa container. Kay ang container murag di sa kadto mudugay. Kay ang mga taong dito nga dias ni aging tuig pa jud to, nagihapon siya mubunga pa. Dias pagsugod pa to og pandemic, na guys, murag di siya mudugay og kuan pero na maghapon hinon siya bunga ni ang sili. Nangahinog na, daghan man pud sa bunga hang naani sa una. Diya karon guys, hangad tuon naghang hiro kay kuan. Ngano ni sang gahilak-hilak man ni. Gapon pa ni sa hilak-hilak. Nganong gahilak-hilak man ka kay murag mga anak ni siguro ni sa ikawa. Nganong gahilak-hilak man taon ka, oy. Ha, nasa guys so mga nakay mangguni si Jack ni. Nganong hilak-hilak man ka? Magpaligo na ka? Ay hilak-hilak kay oh, yuba na nagali kang Sara oh. Sara gali imong dulog oh, surtihan nimo si Sara iyang dulog oh. Gadug na sila magabiin ja. Gabi di siya maghilak ug adlaw maghilak kay gusto mag ubanan siya sa mga kuan diri pirme. Ano makuno ka? Ha? Ngano ka? Ya mga nakay magulo siya sige hilak. Mga anak. Na dako kadug si Jan ya mo na. Ya mo na ginang kuan lagi ka na si Jan maghilak-hilak sa kay murag sakitan ni sa si Jan bawon sa imong buhaton na ni ug na pala may paanakay dari sa iro hanan ni siyang gida. Ang mga anak na. Sige hilak. Ang tanos kamera okay iro oh. Patabang ta nila kung sa imong kuanon. Ha. Oh, gitabangan naman kang ate na ning kuan jud jan kuan oh. Murag ni busog na jud siya ba. Murag mang ha. Naning lihok siya oh. Saan man namo ron don? Saan man nato ni ron? Saan man nato ni ron nga hapit na ra birthday ka mga anak. Ja. Wala man madu mas Manila kay naa may paanakan sa mga iro. Sabi kayo man tay paanakan sa iro man. Wala lang na. Utong na lang na, ha? Eh, sige hila kayo makadisturbo tag silingan. Ha? Sige hilak man. Ang tanaw-tanaw at mahilak na po ni siya. Yung mumizaan. Naaning kuan na lagi sa uning gahi, oh. Pag yung kuas niyan, oh. Di paliho ko siya murag. Kung kuan nigi France man nigi kuan diri kay nama siya kauban siyang kulungan diyan basig mga anak siya ma kuan lagi siyang irang anak mga ako'y diyang gipa kaya hagan ako no lagi ni diyang anak ani mama na siya on oh dira na istorya ni Sara si Romino mo oh galan si Sara man imong kauban diri good hilak-hilak pa ka ha hilak-hilak sa guys maghilak-hilak na si Jabaw na siya nga kuan man nila kaya magsige maghughilak ag kuan pero oh kaya hapit dito siya mga anak og isda. Ito na laman ni pamahaw. Oh, hapit na mo ito. Kamay lang kuha guys. Oh, tunga na na. Diba, king sa likuran. Tapos kay kila. Wala ra sa kilo. Kuwang usa ka guhit. Hi guys, nako diri sa gawas. Ga lingkod-lingkod kay gabantay ko diri sa home. Iro kay murag mga nakay na ja init na pud kadto sa garden mo diri sa puko silong sa babaw sa mansanita. Ilawom sa mansanitas ja. Happy birthday day sa tanan mga nag-birthday ron June 8. Kanang happy birthday ni Jun tanan ug asa man mo karon mag-celebrate sa inyong birthday. Happy birthday ni Jun tanan ug
happy birthday day pud sa among silingan kani guys, silang bahay guys nang nara diri sa among atbang ja kani butan ka na sila guys si Ja. Ja. Kanang salamat po nimo ti sa imong mga tabang ng happy birthday. Ja. Shout out ko sa tanang mga sige tan-aw din sa akong vlog. Bahalag way lami. Salamat ninjong tanan. Ja. Di mo na matagsa-tagsa og kinsa mo. Kay dali po ko guys kay gamito na po daghang cellphone sa ang anak kay magklase na po. Ja. Ato guys. Ang shout out day ko ana ni Bulanong Dako Adventure kay kuan na siya guys kanang butan po na siya guys na siya ron sa Cavite. Palihog kong subscribe na niya og si Simply Amazing pa-subscribe ko ana niya guys kay magsihi po na siya og live. Wapa kay na siya link kay na siya mukanta niya. Amping niya Simply Amazing pa subscribe ko niya kuan. Mao ra to akong vlog ron. Yeah, see you next vlog.